Nang buntag sa tanan yung mga aron namin diri sa Masbate. Placer, kao pa na ko sir pa kumyo. Aron na kay di Magulaw Festival ya. First time na ko manhi, first time na ko motokar. Ang sabot mo sir kay assistant artist pero opportunity. So, opportunity man eh. So, dito na balibaran. Manami street dancing no. Paway namin diri. Abot na lami sa showdown. Kailan mo ni nga vlogger oh? Doloy. Hi guys. Tukar may mag-ulo ni Rex karon. Ay, di kayo init pa madara. Dito, no, lagom na kita. Loy. Nanami diri sa waiting area no. Paabot mi sa among turn para mo present dito. Aniya na ang contention. Manami sa showdown presentation. Wala ko ka video kay way maka-video sa kuha. Okay ra ka sir. Okay na lang. Wala itong pahay kay naka. Sing. Muta na mo sa video or sa mong performance. Ato lang sa ilang official page para bahir ang views. Okay ka. Smile. 5-star hotel kay Best and Try again. vlog ni para ugma. Loy.